Sarap to. Ah, di ko na. Sarap. Ukuan. Edit dulu. So we can stop in the moment. In the moment. Lagi iro. Bagus mo kada tugi. Lami gasun mora og gamay. No, ni Christian. Kami to dito rin. Ano para putol ra dito. Ina ko ang dito kay agin ang mga dalam ko. So palit og kumakaon lang. Sige, palit og. Oh my. Ayo. Nay. Palit ko kumakaon. Katong fisda. Tagpila ni na, kaning ulsi na lang. Apula. Tagpila ni na eh. Mula og kamay. Tagpila na lang. Pila? 13? Oh, maybe. Kanini aji. Kamera. Yan na pa bang ko gis ani. Kani o tataps. Karong Sabado daw, wala isikal yan. Bot. Gimingaw daw sa diri, gimingaw. Mauli gyud kay gimingaw sa uyab. Ano sa Black Ladies? Makuyog na po na siyang Aisa. Tara. Nakapista. Sabi, gagala. Yan. Mura ang kala. Ako. Madam bisa buhok ko. Sana ay galit ang imong herban, Chan? Na. The best feeling ever. Coba lang. Hey. Cepet.
Yummy. What is blood? Isda.